Uy, adik! Anton, surrender na. Ikaw na lang isa. Duwame. Oh, isa na lang ko. Sukad dong iya kong gibiyaan. Dahil mahal, mahal na mahal kita. Ya, tira. Hugot. Hugot. Mura raman nag-among relasyon. Akong giugtan. Kunya iya ramang luagan. Ug iya kong gibiyaan. Ug gipasagdaan. Di naman isa nang makilala ko muna ang sarili. Pag-ibig muna. Ton, mag-surrender na lang dyan. Para wala'y masakitan. Surrender? Mura naman mo kapalit. Dali na kang surrender. Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Ikaw ang patutunguhan. Boss, tara, patay na. Oh, ilabay na na. Kini, ako na yung kulungon. Iguhi ka ni. Ah! Uy, ko ninyo! Ah!